Advocacy support groups sa probinsya sa Zamboanga del Sur ni salmot sa command visit sa Deputy Chief PNP for Administration. Atong rawaton ang report ni kamigong Aldrin Niliama. Balita sakto sa hapon. Mi salmot sa gipaygayon nga command visit sa Deputy Chief PNP for Administration, Police Lieutenant General Rodel Sermonia, ang mga personay sa advocacy support groups sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Mismong nangulo sa maong grupo gikan sa Zamboanga del Sur, mao si Zamboanga del Sur Police Provincial Office nga si Police Colonel Jumari S. Albarico. Ilang gisalmutan mao ang para sa PNP International Disciplinary Mechanism, Doctrine of Command, Responsibility ug Police Operational Procedures. Lakip na ang bida validation nga gilusad didto sa Camcol Romeo Abindan, Mercedes, Zamboanga City. Dugukan sa mga aktibidad mao ang talk to men sa mga nitambong kundiin personal sila nga gikaistorya ni Police Lieutenant General Sermonia, ang mga pulis sa PR-09 nga nagatubang sa nagkadaiyang kaso. Kini aron awhagon silang mabag-o ug mahimong kaabag sa gobyerno ug mahimong ehemplo sa pag-abanti sa mga balaod. Subling gipangugatan pagsaysay ni Deputy Chief PNP for Administration nga ang advocacy support groups ug force multipliers ug ang kaabag pang mga ahensya sa gobyerno mahimong kaabag sa PNP aron pagtuman sa ilang misyon. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Niliama sa XMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. Samtang sa dugang sa mga impormasyon sa mga balita karong hapuna baga kamigo libreng legal aid di arangkada na usab sa lungsod sa Molave. Alang sa dugang detalye sa maong balita niyang report. Balita sakto sa hapon. Di arangkada na usab karon sa lungsod sa Molave nga sakop ning probinsya sa Zamboanga del Sur, partikular na sa Talisay tapad sa Municipal Trial Court ang pagpahigayon sa libreng legal aid karong adlaw Setyembre 7, 2023. Nagsugod kini kaganihang alas 8 sa buntag ug nahuman sa alas 3 sa hapon. Diin nabenepisyuhan gayud sa mga katawhan ang mosunod nga libreng serbisyo sama sa legal advice consultation, drafting of legal documents, notarization ug uban pang problema kabahin sa legal. Gipasiugdahan kini sa Provincial Legal Office. Kauban sila si Attorney Ameliano Himang ug si Attorney Roel Saniel. Gisuportahan usab kini sa lokal nga kagamanan sa maong lungsod sa pagpanguna ni Mayor Cyril Reo Glepa. Ang maong libreng kalihukan adunay kini kalabutan sa nagsingabot nga araw ng Zamboanga del Sur. Dako ang pagpasalamat sa mga katawhan sa maong lugar tungod nagka-benepisyo sila sa maong aktibidad. Saktong balita ni kamigong Giselle Lagumbay so 104.7 The Exambi Music Fest Radio Sakto Pagadian. Samtang alang sa katapusang detalye sa mga balitang lokal, 3.7 billion pesos na bayad sa kagamhanang probinsyal sa Zamboanga del Sur ngadto sa 214 ka mga benepisyaryo sa programang Plant Now, Pay Later. Alang sa dugang detalye sa maong balita niyang report ni kamigong Richard Lumayno. Balita sakto sa hapon. Mukabat sa 3.7 milyones ka pesos ang nabayad sa kagamanang probinsyal ngadto sa 214 ka mga benepisyaryo sa Plant Now, Pay Later kon PNPL nga nagikan sa nagkalain-laing lungsod dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Sur alang sa ilang na harvest nga yellow corn kagahapong adlaw Setyembre 6, 2023. Ang naasing nga programa gipangunahan ni Gobernador Victor Gio din personal gayud kini nga gitunol ang maong kantidad ngadto sa mga benepisyaryo nga mag-uuma sa Plant Now, Pay Later. Sa katapusan, dako ang kalipay og pasalamat sa 214 ka mga benepisyaryo sa naasing nga programa ngadto sa kagamhanang probinsyal tungod sa gipakita nini nga suporta sa mga mag-uuma dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Saktong balita ni kamigong Richard Lumayno, DXMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian.